Hi mga ka-Free, it's me, the Organic Feeds. So, karon guys, ako ipakita kaninyo kung unsa ang akong work ha. So, ang akong trabaho gyud, mag-pick up ko sa bata nga usa ka buok. So, kani nga bata, nidako ni sa akong kamot. So, ang akong work gyud sa tinuod lang is mag 3 years na ko. Nag 3 years na ko aning trabaho. So, 4:30 Philippine time is 8:30. Mahuman ko is Philippine time is 11 o'clock. So, mao lagi na ikabuntag taas ko og oras. Enjoy life. Dayon. Na lalaki dito po niyan. Yan anak siya. Dayon, kuan guys kanang kabuntag magchat-chat sa mga apam char. Sumoro na akong trabaho, dili ko gana ma-stress akong life kay life is too short. Tiguang na ta char. So pakita na ko ninyo ang ako ang mga unsa ako ang trabaho kabuntag buntag hapon. Okay? Ano ni ang ianan sa akong trabahoan. So kung gusto ka makog ice cream, nasa ice cream ya char. Nasa mga gwapo diri char. Si hi my vlog. So mga lalaki diha nga mga construction. So what did you do? You drink coffee? Yes, you are free. Eh? Enjoy, huh? No work. You little rounding. Yes, you see me? Yeah. Every time rounding. Nagyayo siya ako kasabot ng in-chick, so he drinks tea. Say bye. Tomorrow you will see. Tomorrow I will come here to give you fruits. I come here to around. I'm free. Oh yeah. Yeah, bye. Huh? How much you are paid? No problem. What? This area working. Yes, because I'm leaving that side. My house is there, so I'm walking. Where job? Here is school. Yeah, bye. I will pick up my boy. So nakipagdaldalan pagid ang lalaki. Pero mid ako niya kitaan around the randing. Doon na pa'y lalaki nga iyang kwarta gisod sa niya sa mga tutuyan iyang ihap. So mauna na ang akong alaga na diya nag-eskwela sa bright beginning. Sumusulod na ko guys ha. Ako diha gay ang akong alaga ning hagjo siya nako gimingawgid siya nako. Wag ako siyang gingnan nga how are you nya tubag sa siya fine. Pero gimute na ako guys kay alam mo na mga bata is not allowed from YouTube. So mao lagi na ing ana guys after naglingkod mi ako siya gikuha then nagpabasa siya book nako. Yang ginangmay English kabaw na mo sa kong in English binabiyabas. So happy siya nga ako siyang gikuha nya ang lingkod mi yan ako siyang libro nya basa-basang ginagma. Okay. So nasa mga nani din ha nga nag down kuha nagkanang na sila decoration. So kanang mga assistant teacher will start look up here are bound. So nagbasa-basa kunuhay ko char mura sa tag teacher ani. Pero kabalo mo kay wa man jud koy grado no grade 6 ra ba jud ko. Pero bisan man tungod lang gid sa akong job tungod sa akong pamilya ako laging giantos ni akong job nga magbasa-basa bisag dili kay ko tantong makabaw mo basa pero giantos lang jud nako guys. Pero pasalamat sa ko sa akong madam kay bisag dili ko kabalo tantong mo basa. Proud jud siya nako kay pinangga biyan ako jud na iyang anak unya. Taas kay ko pasensya sa iyang anak unya. Kuan pinangga jud na nako iyang bata. Pero di sa ko ka kita og pareho sa akong madam nga panalitan muhuam kag kwarta di niya pabayran niya. Proud so kay ko ni madam kay bisag ingon ani ko nga kuwang ko sa grado no read no write pero iya hadyo kong gisama sa niya pamilya ba. Na ako'y problema di siya ganahan ma-stress ko guys mao nang moingon siya nako nga kung mahuwam kong kwarta na agi dayon niya dili niya kaltasan pero mauwaw ba ya po ko kanang dili bitaw kaltasan kay murag mauwaw ta mo ingon og usab di ba no karilit mo ana nga kanang mga ta ya di ta pabayron mura tag mauwaw di ba na guys. Pero surti kay ko sa kong amo kabalo mo sa una doon na dyoy nani nga nagdaot na ko diya gipicturan ko nga naghukupot kog cellphone lagi tungod aning number compute. So gisumbong ko gipicturan ko gisumbong gikaistorya ko ni madam pero niingon ko bisag hikap kog cellphone madam wala man sa ako pasagdi mong anak.
Nakita mo sa nimo madam giunsa nako pagatiman imong anak unya hantod karon guys dako kasi pagtrust nako di ko ganan malus ko sa trust. Ni guys ang akong alaga. So pagkahuman karon maadto dito sa play area ipakita nako yung asa mi. Hantod mo abot ang 6:30 diri sa gabi. Then manguli na may sila ako na siya i-drop. Yeah. Palitan ako siya chips. So yun na lang mong trabaho guys, magbantay sa bata, lingkod-lingkod, lilisig pun pinagsa, daghan mi dia ubay-ubay sa aming mga nani. Nya kay ba na bas ka uban nani ya. Mag-ingat ka lang kay naasa ng mga marites char. So di man ginani mo kalikayan no, ang marites na mo jud bisag asang gadapit no, di ba? So I didn't expect na makita mi ni Virgin char, English na taani ha. Bisa nagkalisod tong English, bisag biniyabas, English tanagsa. After mga 6:30 guys, ako na siyang heto. Yun as Virgin ya, ako amiga nga si Virgin, nga akong special nga amiga yun. Yun namin mga Pilipina din ha, di lang kay kutigkuan kay kabalo na biya ka, maglikay lang yun ta. Mommy, get out the helicopter. We're here. We're here and the airplane. I'm here. I'm here and they here and over here. Wait now. You miss the airplane? Yeah. Guys, we're here. Get off the helicopter. Char, English niya akong anaga gay English din na siya. Nya, usay sad magkayungit sa taon akong English pareheming do magkayungit-yungit kay ako sad kanang batais lang jud siya English pero ako ta islango ba. Islango ba kabalubay magbinabayasan nga English. Happy kay na siya dading anak ako magsuno-suno doon sa iyong kuan kay di sa ko gusto mabungi atong anak obligasyon ba inato. Pag dinha guys kabalo mo magsitaong kog li sa result. So mo na after time sakay na mig taxi nagistorya. Istorya man jud ming duha. Antud manglakaw wi padung sa ilaha nya maginahinay po ko hugas. Gabot ko sa ilaha maghugas ko sa imbonanan. Dahil paghuman ako hugas sa bonanan muuli nako. Nya sakay ko bus, kaduha jud ko magsakay-sakay og bus guys. Nya kana siya kulit man ang bata sa taxi kay sabaan man ginay siya unya awa na lang ako gikuan kay padungog na ko yung tingog kay kung may padungog bawal bagid sa waiting nga na ay bata. So basta at least di lang nimo kulatahon ng bata. So mao lagi na yan isa storya may pagkatataod adto mi sila ha nya istorya ko siya ang papa o mama unsa ang gibuhat ana pero sa tinuod lang magsin man og video sa ang mama unsa imbuhaton. 4 years na mo ko aning bata ag binantay pero napasalamat jud ko sa inahan nga bisan ningon ani ko walay grado iya jud kong giantusan magkatawa na lang gunas madam nako sa ako English kay usahay moingon ko niya nga madam kanang mas maayo pa mag by personal ta magistorya kay sa chat dili kay ko kabaw mo chat madam akong ingnan siya iya mo katawa ra sa tawo na siya iya ko sinan og kanang love niya kanang maigay kay mo sabot ra jud sa ako in English san akong madam kabalo mo guys Pilipino ra may mo chance nato dili man ang puti mo sabot jud na sila bisag unsa imo istorya pero Pilipino ra gid tay mo daw nato wa jud lain kay ang ubang lahi di man na sila makatawa kung di ta kuwang sa English ta kung kuwang ta sa English mo ana ra man sa na yes or no mo ana ra man sa na sila pero ang mga Pilipino koreksyonan jud kadayon bisag di na sa white koreksyonan ka mo na Pinoy ra jud ang mobagsak nato guys maunang pirting amping na kumuwi na ako guys sumakay ako sa bus na yung dumaan uli na ko nya naglakaw lang ko kay wa na ko ni sakay og laing bus kay maginahinay nila kog lakaw kay musakay pa ko sa laing bus another 45 minutes kasi kung muuli ko sa ila ni ma'am kung hatod na ko ang akong alaga kailangan kong magsakay ng duha ka bus so nisakay ko number 8 nilaog ko sa Kalidia tapos mulakaw na lang ko padung sa amo kay hapit ko sko maghulog ko kwarta sa akong anak nya karon padung na ko sa kukuli guys so salamat kayo sa pag-watching nyo na ko di na ako ipakita akong balay kay kabalo na mo sa akong balay di ba so I love you all so mag live ko ugma sa bunta guys thank you so much for watching me nakos Kalidia guys ambot nga nung naaway